Karong nagsagunson ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, nangayo na og tabang ang Zamboanga City LGU sa Department of Energy kay anaa sa kapin 60 pesos ang matag litro sa produktong petrolyo sa syudad. Nagsulat na si Mayor Beng Climaco kang Energy Secretary Alfonso Cusi nga tabangan kini sa pagsusi sa nagapadayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa syudad. Kini human nga nagadula sa kapin 62 or 62 to 68 pesos ang kantidad sa matag litro niini nga mas mahal og 4 ngadto sa 8 pesos kung itandi sa kasikbit nga syudad sa Pagadian ug Dipolog. Hinuon gitubag na kini ni Cusi ug nakatakda na nga ang panagtigom sa DOE Zamboanga City LGU local gasoline station operators ug mga oil company aron masolusyonan. Samtang ipaabot nga musaka na sab ang presyo sa produktong petrolyo ugma nga anaa sa 1 peso and 15 centavos matag litro sa gasolina, 45 centavos matag litro sa diesel ug 55 centavos matag litro sa kerosene. Kini na ang ikasyam nga semana sa sagunsong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo.